buhi. Naay usa ka sugilanon sa usa ka pari nga gipadala sa mission ug ang iyang mission lisod kaayo tungod kay daghan kay mga delikado nga mga lugar ug ang kapilya nga iyahang naadtuan no mingaw kaayo unya dili kaayo ka-active ang community didto. Unya pag-abot niya sa kapilya wala gyoy tao, no? Wala pa'y tao. Dili pareha sa katedral na dili pa kay mahuman ang misa, no? Nana po yung musunod, daghan kay tao. Pero dito nga kapilya wala gyud tao, no? Pag-abot niya mingaw kayo nya, naiduha ka bata dito, nagdula-dula. Ingnan niya nga dong bagtingan na lang ng bagtingan para manuol, makadungog sila o manimba. So gibagting sa mga bata, duha ka bata. Unya, pagkataod-taod, na miabot nga magtiayon, no? Pero wala sila tingganay. Mugto kay ilang mga dagway, unya, ang ilahang gilingkuran, wala sila nagtapad, bulag sila, no? Nasi isig katumoy sa bangko, bisag sila ra na dito, no? Isig katumoy sa bangko, sila naglingkod. Unya, pagkataod-taod, na miabot nga usa ka dalaga, no? Mugot gihapon kayo ang dagway, no? Ambot kung mugot bud baka na yung dagway sa mga katapad, siguro mugot na, mas mugot pa gito, no? Grabe ka, kulismaot ang iyang dagway, no? Unya pagkataod-taod, ay ni abot nga usa ka batan-ong lalaki, no? Mura og adik, no? Gisi-gisi ang pantalon, no? Grabe ka kuan, walay ligo, ana, mura gi siya adik, no? Sulod siya dito. Unya niingon na ang pari nga, mayong buntag. Kamura na adire, no? Wala nilain pang maabot. Niingon po sila nga, wala naman siguro father, no? Kita raman siguro. Nya, unsa man ato ning ipadayon nga ato ang misa? Ang kita raman. Padayon lang gyapon father, no? Bisag kita lang, bisag walay choir. Sama kabungga sa tong choir dire, no? Walay sakristan, walay kaabag, no? Wala, sila ra gyud. Sige. Mingoy kay pari, ang misa, nya pag magmisa, lakaw siya, kaya wala may painit, walay timo, may dala siyang biskwit, skyflex pag yun, timo-timo. Pag abot sa unahan, gitulis na po siya, no? Gikawat ang iyahang bag nga iyahang gidala, niya, tulo ka buok, niya, ito, minghoy kay siya, no? Minghoy kay siya, magani, buhi pa siya, pag uli. Ingon siya nga, sa akong kinabuhi pagkapari, mo gini ang pinakalisod nga kinabuhi nako. No, delikado pa kayo, ya, mingaw kayo ang kapilya, wala na nimba, no, gamay ra na nimba, ya, gitulis pagyud ko, no. Pag-abot og mga pila ka tuig, gi-assign siya sa lain nga lugar, no? Gi-assign siya sa lain nga lugar. Unya, kato siya nga experience, ihato yang gi-istorya siyang homily, no? Taas-taas po yung homily ato, siguro. Pero kaning homily nako, mubuon ra nako. Gi-istorya na siyang homily. Unya, pagkahuman sa misa, ang lakaw ng mga tao, na inidool sa iya nga duha ka bata. Father, katong duha ka bata nga nagdula-dula ganina sa Father ba sa imong homily, no? Sa kapilya. Kami to Father. Karon mga pulis na mi Father, no? Tungod sa experience namo ni atong panahona, na-inspired me nga musulod sa pagkapulis aron ipatunhay ang kalinaw, no? Kay kadungog may Father nga gitulis dai kapag human atong misa nimo, no? Mao nga salamat gihapon mi Father bisan og nagkalisod ka, no? In danger imong kinabuhi atong panahon na pero nahimong inspiration namo aron mukabot namo ang amuang pangandoy. Unya nay mga tigulang na niduol pud sa ilaha. Father, katubi taw mga magtiayon nga mugto kay dagway Father. Kami po to Father. Karon nagsaulog nami sa ika-50th anniversary namo Father sa kasal. No? Katubi tang panahon na Father, goal kay ka, minghoy kay ka nga gamay rami, pero para sa amo it was a very good moments for us because in that time we are about to separate. No? We are about to separate. Kinag-away mi ato niya, wala mi nagkasinabot, magbulag na unta mi.
no? Tungod ni ato nga misa, tungod ni ato nga encounter, no? Na nahimutang ang tanan ug nagkabalik sila ug maayo ang ilahang relationship. Mao nga niingon magtiayon, Father, salamat kayo sa imuhang misa nga imong gipahigayon atong panahona. Ug unya naa na poy niduol sa iya nga doktor, no? Father, katabi tong dalaga nga mugot kay dagway. Ako po to, Father. I was very depressed in that time because my parents, no, namatay atong panahona, and I was about to give up, no. I want to give up, no. Gusto niya nga magpakamatay, no, para matapos ang tanang problema. But I was really thankful, Father, because you celebrate Mass in that time, and it helped me to reflect God's love in my life. Unya, naanaboy niabot nga tong lalaki, no? Ingon siya, Father, katubitaw murag adik. Ako po to, Father. Karon naanak ko sa PDEA, no? He was advocating anti-drugs na. O katong dalaga ay nahimo siyang doktor. O katong murag adik nahimo siyang trabaho sa police, anti-drugs, no? O pagkahuman, nainidool sa iya nga, Father, sorry kayo, Father, ha? Katubitaw nagtulis sa imo, Father. Ako to, Father. Siya, asa man yung mga kauban do kabuok? Ningon siya nga, namatay, Father, pagkasunod na mong tulis na wala man naminaw sa ako, Father, kay pagkakita na ko si mong bag, Father, sa sulod di ay, abi na mong kwarta. Kato di ay, mga kalis, no, gamit sa misa, masket, ug naapoy Bible. Ingon siya nga, katong Bible nga naa dito, Father, mo to kung gibasa-basa. Ug mao to ang nakapakambyo, nakapausab sa ako ang kinabuhi. And the priest realized, no, bisan pa sa usa ka simple nga experience, lisod kaayo, pero nagbunga day siya og daghan, no? Nagbunga day siya og daghan. Mao nga mga igsuon sa ato ang mga pagbasa karon in connection to this story, no? Unang-una, makita nato diri ang gahom sa pulong sa Ginoo, no? The power of the Word of God. The Word of God can change the world. The Word of God can change a person, can change a community, can change a church, can change a country to a better place to live, no? Pinaagi sa pulong nga madungog nato diya sa misa ug mabasa nato diya sa Biblia, makapausab di ay sa tao, no? Mao nga aron mausab kita, mamaayong tao, no? Magbasa ta og Biblia karon ilabi na gisaulog nato ang National Bible Sunday, no? Dili nato idan-ok ang atong mga Biblia sa balay. Karon naa naman tay mga apps, no? Sa cellphone, you can download it and read it daily. May mga readings diyan, no? Every day. Muatid mong misa kada adlaw, bisan pag dili na mo basag Bible, you will already hear the Word of God, no? Tibuok story sa Bible. Muna, the effect, no? The power of the Word of God can change a person. Mao nga kung naamoy mga asawa nga yaw-yawan, no? Pabasahan ninyo Bible. Naamoy mga bana nga siloso, no? Dalaan niyo sa simbahan. Pasimbahan ninyo aron makadungog sa pulong sa Ginoo, aron mausab ang iyahang kasing-kasing. Adunay mo yung mga anak nga buluyagon, no? Dala sa simbahan, paati nagmisa, pabasahag mga pulong sa Ginoo. Because I believe that the Word of God can change a person to a better one. Second, God manifests to the weak, no? Ang Ginoo nagpakita, naghulagway sa mga mahuyang. Mao nga diha sa tuang sugilanon karon sa pari, no, nakita nato yung mga tao nga nagsimba dito, mga
they are very weak. No? They are very weak. Yung mga bata nga, dula-dula lang. No? Pero nahimo silang professional and bring the Word of God, bring peace to the community. Katong mga magtiayon nga niabot dito, they are very weak in that time. No? Imagine, they are about to separate. No? But God uses them, to be a living testimony of the Word of God. Mao nga diha sa atong pagbasa karon, kung naminaw ta sa atong ebanghelyo karon, giingon diri nga bulahan ang mga kabos sa espiritu kay ilang gingharian sa langit, bulahan ang mga nagsubo, bulahan ang mga maaghop, bulahan ang mga gigutom, giuhaw, bulahan ang mga maluluyon, bulahan ang mga putli ug kasing-kasing, Kay bisan pa sa mga kapobre nato, katimawa, gibulahan gihapon ta sa atoang Ginoo. Sa ikaduhang pagbasa niingon, gipili niya ang mga sinalikway og tinamay og gipakawalay bili sa mga tao aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdan sa mga tao aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Ginoo. Ipili sa Ginoo ang mga timawa aron pakaulawan tong mga magarbuso. So, mao na dili nato i-underestimate ang mga yano nga mga tao. Tungod kay sila ang mga living witness sa pulong sa Ginoo. Ikatulo, God will reward us. Naay ganti ang Ginoo kanato. Timawa ta, pobre, kabos, dinaog-daog, adunay ganti nga naghulat kanato. Ang mga gipangtamay, gipangbulagan, gipangbiyaan, gidaganan, ug utang, giilugan, og pwesto, giilugan og posisyon, giulugag uyab, giulugag bana og asawa, Ayaw kamo kabalaka. Gay gantihan kamo sa gingharian sa Ginoo. Naiganti ang mga dinaog-daog. Mao nga kinipod ang saad sa Ginoo kanato, nga ipalalom nato ang atong pagtuo nga bisan pa sa atong mga experience kasinatian nga atong nasinati kada adlaw mga problema nga niabot diha sa atong kinabuhi, adunay ganti nga naghulat kanato sa langit. Mao nga unsaon man nato pagpadayon, sa tunga-tunga ni mga kalisod nato, unsa man atong taming, unsa man atong bala nga atong dalon. Dili nato kalimtan ang pulong sa Ginoo. Dala kanunay sa inyong pag-ampo ang pulong sa Ginoo. Dala kanunay diha sa inyong paglakaw ang pulong sa Ginoo, diha sa inyong pamilya, sa inyong community, o bisan pa diha sa iyong mga trabahoan or offices or schools. Tungod kay kini makausab sa hulagway sa ato ang society ug diha sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manin